Daghana pog sagbot ani oy, balik-balik lang ko ani no silhig noon. Apoy hangin ti kusuga. Kuya bi ani eh. Oy. Ay, pati pa inita. Dao tong kuan ani ato. Kutis ani. Sa man ni? Asa nigi kang dahong dagko? Nene. Oh, Lap, ikaw to nang labig sagbot? wala oy. Nanabi ako sa kundi. Oh, namit ako punuan diha ang dagkong kining dahon. Kaya kinabot ka. Nabot ako wala nga dito ko sa kuan. Di magagikan. Dito ko sa kuan sa barangay. Barangay na kung saan ang barangay. Kami politiko dito nya. Na. Kuy ko sa politiko, nagkuan dito ka nang naminaw mo ko ba? Naminaw. Kuyawan mo barog oy. Magsilbing abogado ko ba? Abogado. Ikaw abogado dito. Oh, abogado. Kuyawan mo barog oy. Ha? Bata kay kag batanong kay kag naong ni imong barog di mo kay pangstintahon man. Kaya ka wag ka oy. Dali meeting nga dito. Imitingan nito kung yaran tong politiko basta ana siya sa istorya plataporma niya. Oh. Kung ako'y madaog tanang dalan ni Patiles. Patiles ko mo dalan. Slide ang mga tao. Oh, wala magalipok ko niya. Kung ako'y madaog tanang dalan sa barangay, ako yung pamarmol. Tinuod ka. Ambot na ka kung tinuod ba na. Napag yung usa, sumpa ka nga. Kung ako'y madaog, bisag budak pa, padadal sa pagbugas o dilata. Ano ba? Di siya madlok sa ulanan. Kung ulanan ko no, sinak ko no ihatag. Ako yawa ko na god. Na. Kuyawa man imong purman nimo oy. Ha? Ay, kung sa biro dani. Sa unod ani kuan. Sani? Ay sa bagod. Dito ko sa barangay niya. Kwarta sa. Ha? Kwarta rimit. Sa Hato na. Hangulan ni magkwarta. Ay kwarta pa dito. Kwarta sa kwarta sa. Natural ang asawa mangayo din nga natay karimit. Wa di sakit ni asawa no, masa kwarta na gani no. Kami may Grabe nagdagpad sa grabe balay. mo masalot sa iyong mga palad ba? Murag grabe kay ba? Tutura ra ginatay na ngano nang asawa mong gugka. Narin na kwarta o limit o. Dila man eh. Oh, paglaki na niwa, laki ka nang kabat bugas. May isa tong bana. Unsa man? Oh. Ay mangakap yate, mangakap ang muta kanoon. Siga pa rin dabilin bitago ka. Ay ko kape, kaya ta ka kasuhan, abogado di ako. Abogado di ako. Kasuhan ta ka. Mangunay manuor ka. Unsa may unudan ni Deb? Sing nani kwarta pa dire. Di, nalingaw mga politiko dito. Nalingaw man sila ganang kuan baka ng meeting ba meeting. Unya. Nga nay, nagtagay sila, nagtagay. Oh. Unya, ako nalingaw po ko dito. Tagay pag ka. Wala akong tagay, ako gitigo mo akong ilim nun. Gipangkuha ako yung ilim nun dito, nagunting ko nun. Nabuang na may taong ka. Uy. No, gidalan ako. Diwa ta patingala nga nagdala og ilim nun. Wala na tingala. Unsa manuon ni siya? Gipagdala ni mong ilim nun? Gidalan ako, tanan. Isa man ka tingala to inuon dito ro nga gidala ang ilim nun. Asa? Wa di ka ni inom dilaan. Wala. Kaya di ka pati. Ba't ako susunod dito? Naunsa naman taong ka. Uy. Ay, pagkila.